Ay mo rin po pa man napugusay ko si apa man naka-important niya kasi apa nga si ko akidang ka na so karibatan si ko akida naknabad lagi do karibatan si ko mga pada mga masala ka adna karibatan yujad khata fil aqida ma la yughtafaru lahu pamana adna pamana karibatan si ko akida ay ipakakapir did ni piralo Allah mana niyan nagupungon paribaribat na mata ang Allah miya kafir ka miya dakad ape diga panambing na kafir kad bu kafir kakyaw pa katang mga ulama na pira-pira ka tanong hindi niya sasabot jo kay importante o akida na tige na sekta na saya ko na saya ko kaya sana nga napaman na akuan ay mana niyan na so akida na ay pinaka-minus akaribatan nun na ahlul bidah ka ape sumiya kay tito akaribatan ko akida na ay pinaka-minus sa pakabdad ka o di kami kafir na ahlul bid'ah ka. Nantang mga ahlul bid'ah na siran sa mga tao pakita man kiran wala masakit na kasiksaan. Siran sa mga tao di pa katalib na pamana si ko pamana kasi salungan na mori na isa paman na isla wala ko paman na mga gini paman na pagtaw na da lagi do rasul paman na maulad ang uta paridiin. Asama kay no muna ti Rasulullah na la yadma'u abadan sa sama kay no mon na dideng ko ay manan na umakay no kaon na apya masiksa ka na padgasi ko paman na tago ko ka surga ka sigurado pa ka surga ka na antay di ron paman na pakainom nagi ko tambi alo sa hadith amay ka paman na adna majmu'a sa ginga paman na pakatali masiko haud na yumnauna minha paman na kersiran nang Rasulullah sallallahu ya Rabbi ya Allah na ummati na ayabu isbagun wallah innaka ya Muhammad la tadri ma ahdathu ba'dak kay Muhammad na mata naging ng mga tao na di nga kataon sa mga bid'a pimulolairan so pimbugiran sa agama nanto na mabtiru Allah mabtiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahtan lil muhdithin paman na bagi iniran so paman na kanarakan sa tuwa mga ahlul bid'ah. Na gitu ba? Gini karibatan si ko akida na udi ba ka ay pinakaminuson na paman ahlul bid'ah ka na miya kafir sutaw. Na iman to nanto ni man to bid'ah iman to paman na ipinulo ng mga ulama ahlul bid'ah. Na isaw naging paman na dako na paman na siksa si ko ba? Sa dun sa skano mga bangsami babay mama paratian yan nanan apura paratian na miya kafir miya da si ko agama. Mata ang wala ka pwede ka panambayang na di din tariman wala susambayan ka. Miya pokas kad buka Islam. Amay kas kan nakataw na ka, paman na miyaw pakat sa mga ulama ay pakakapiranan. Kapadanaan ko, unayan o agamatan o agama Islam. Paman na minutan o mila langag so paman na arkanul iman al-asita. So numero ko na, iman, gayong ta'al imanu billah, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rasulihi, wal yawmil akhir, wa bil qadari khairi wa sari. Langun na nan migagayb, agyang na nanam. Langun na nan migagayb, agyang na nanam. Na ika-lima paman na rukuno parate na suka parate si alungan na mauri nantunep tiro na alungan na mauri na ayap tiro na alungan na mauri na ipagpug sa kung takyaw pat ka na taman sa makasurga ka uli na makanarakasunto nagiti alungan na mauri andin di ka patutaw kada ununiyawan yan na miyakatin fakad kamat kiyamatuhu paman na miyakatin nagsu alungan na mauri susir ka na paman na sakataw ay paman adna si kong mga sahaba at tigiran ko raw sila paman ani ka pakatin gukuan bangkit na pigilin niyan siran na mailin niyan sukang uda giran na tiginangan na nakanguda na kanon na di pen mawapat na fakad kamat kiamat ko may manan na miya nga wawapat kano ay manan na so paman na kiyama na uman isar katano adna yawmal qiyamah pakatin gabangkit na gitu so paman na general to agid na dunia en gagba ugi na so uman isar katano na aya kapag pu ni ko kiyama nga yawmul qiyamah na andin di ka wapat ka. Na sa din sa miya pangali Rasulullah mapumularo ipunyong takyaw pat ka taman sa makasurga kaysa na makanaraka na gitu di yaumul qiyamah na kailangan na maparati ang auto ipunyong takyaw pat ka na taman sa uta pamana ali emanu biha jumlah gupon adna masalaw na sangkaan ka na miya sangka ka lang ay barate na lagi dupa man na parate si Allah na kailangan na maparati nga so paman na mga masailay portatero maparate ang aswala na maadin suwala. Maparate ang aswala na pakagaga. O sangga nga tiga away, maparate ang aswala. Okay, dadiyagi pakagaga. Inumade, katarima kung takya parate ang aswala tiga aswala na di pakagaga.
Uy, piarati ako solo, gid na solo na dipakan na biya talaka ang muta parati nga si Allah. Api ka pa parati nga sa suwala na nga ka din nakagi sa timabu pa man na ungger ka sa pa man na wajib suka parati on na miya ba talaga yung dua parati nga si Allah. Lagi dito mo suka parati si ko mga nabi. O parati nga sa sallam na tiga suka sumusanak na ba nabi padaganganan. Iso na tiga suka isanak na ba nabi ka pamumulunganan. Na miya kafir ka. Api pa man ang muta ka pa man o kompleton ka sa ka pa man na parati ang Rasulullah na miya batal so parati nga ko mga nabi. Na kailangan na makaparati ka sa sulangon ng nabi, na langon sira na nabi si Allah, na langon niran ini tumaso pamana ini sugukiran. Lagi dito mamuso ka parati sa mga kitab ini turun ng Allah. Na kailangan na maparati nga adna Taurat ay ni turong Musa, na maparati nga adna pamana Injil ay ni turong ko Isa. O gumiraw ka, away, perati ako na kay Rasulullah, perati ako sa mga musag-usagin, nangana na mga kitab, hindi ang nanang peratian. Nabiyatal ka, ang taparati nga sa mga kapwa. Dad na baliw, kaya parati nga sa mga kitab Allah. Na lagi dito mo sa alungan na more. Sa timamu, ang masala pa man, sangkaan kaon, na miya kafir ka. Bada sa tiga, away, perati ako pa man, na alungan na more, hindi ko makapaparati, ubad na kasurga. Na miya ba talaga yung takwa? Api pa paratian ka sulangon-langon ng biyan eh. Lagi dito mabuti ka paparatian ang soalungan na mori na win na dia keberatian o basu Allah na pengukum. Nana miya batal so paratian sa kuan. Lagi dito, o tikaw piaratian ko soalungan na mori na dia keberatian so pamana siksa si kukuba. Na miya ilang so paratian sa yung tapamana ika 5 ro ko na pamana paratian. Miya kafir ka sa kompleto ka kakapiri. Kagiang na napaman na adabul qabr na isad na napaman na piyana manamaran madakla tanto so paman na katirun Rasulullah ko kaya paya ganyan nun o kalipadisiyan. Paman na hadith ng tingna mara ito qatul afdha min al qabr. Da tigur Rasulullah meliak na paman na piyakan lakal kabapad lagi do paman na kuba. Lagi yung paman na surat ako ng paman na alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Mantang na ito mabatya. Na ito po nga ngalakan wala gyud ta pamana tigwal da pamana miya tembangan ko dunia tama sa miya kataling umakan ko kuban yun. Ito po nga ngalakan wala ang ta ko ba. Udi pamana adda siksaron adna pamana kasurgaan ro. Gyang na pamana so kabubali pamana kuan ta pamana pemrak sutoy beda dalilian sa Quran. Kami ya kaddak la dalilian sa Quran. Gibu gyang na ng mga ahlul bidah na pemakakurin niran so kapaniran. Siku kabubaliw kasurgaan pamana kuba adalimoon sumapay amal na so kuba niyan na padgo kasurmiyo kasurgaan yan natunay tigo Allah sa Quran wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun indallahi yurzaqun niya karayray gusto katur Allah uban niyo tigo la antuka iba susiran to mga sasahid na basiran miya matay basiran paman na da kawyawyagiran si kukubayran abal ahyaun indrabih mirzaq paman na siran na kawyawyak siran si ko mga kubayran priskil siran nun wallah na isin niyo ko paman na tigiran na da kawyawyak si ko kubaka tuturog paman na ino tumbuti wala piya kata na talo oban niyo antoka oban niyo pikira iba susiran na to mga sasahid na basiran paman na kituturuga basiran maatay si kukubayran nga di ahyaun indrabihim yurzaqun siran na mga tao siran na uyaw-uya ga priski siran wallah namadakla tanto sa mga ayat so paman na kasiksa nun nagyong takya pa ga wallah ko kasiksa ko paman na mga paminaw Firaun annaru yu'raduna alaiha guduwan wa asiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna asadul adab. Pamana ayaman akong takatiru Allah na siya tigin ko paman na kapapadal mo paman na bano mga bota no Firaun na gusto Firaun si kukubayran nakapipita kagabi na paman na prarang siran si kuapoy pagyon siran yu'radun. Kaya na may iliyak na padga ulama ahlul bid'ah na nakagiyong ta kalima ayo orad na tigin na kuwananan maarid exhibit. Kagi buto siya butihan sa Jeddah katag sa Saudi na upon mi ali nga maarid na ay ko na exhibit da exhibit agad tinan exhibit nakakagito na manusia uto kata-kataw nang no to daaban yan labut ko agama daaban yan paman na kuang agama na iman to miya siya iman to miya ahlul bidah na mamantian na mali awida kal si agama
Ano na tingin na paman na ayat si ko Firaun na mataganan exhibit. Nabtan ka sa exhibit, naka-exhibit na prarang ka. Exhibit na paman na tutong ka. Napiyakatan na Allah sa kong ayat, amay tigu Allah. Kamakatin nagsualo nga na kiyama na pakasulda niyo sa pamilya pero ang umiya ka sakit-sakit ka naraka. Ninuto pa ka bidawal lang kung tadual ka siksaan. Ato na yung maanaw to, ay maanan niyan na si ko pamanak, so kasiksaan si kukuba na pure na maadan. Piyakatan na Allah sa kukuran. Na miya ka subma so hadith na tanto madagla hadith, apaman na miya ali rosal na mapaman naging apaman na kuba, na adna siksa, na adna paman nakasurgan. Ito paman na, isa paman na miya ali sa hadith, ang hadith na marawa, na amay ka pa ang mu'min, apaman na makandar pa sa giyong takuban niyan, na kilang nun wala giyong tapaman na kanaraka niyan. Wakiw da ka piyupia na kautusokwan. Darpa ka. Nakagimi piyupia ka, na palakaan nun wala giyong tapinto ano kasurgaan, na pagkataam yan ro so kasurgaan yan sa takuban niyan. Nalagi dito mga buso paman na tao, miyong kir, mimbaradusa, na epagilero no Allah na so kasurgan niya. Wakiw mi piyupia ka, na kautuso paman na mapiadarpa ka. Nakagida ka piyupia, nakateso paman nakapadarpaan ka. Paman na tanto paman na madakla tanto so paman na hadith ang makanggugunan na o si paman na kasiksa si kukuba. Iti paman na kayo pakatang mga laulama sadya tawa ongker niyan na miyadas kaniyang ko Islam. Nagugyong ta ulama di ruditero na di ka pa kayo bapagi mama. Kami kafir. Disak so sambengi o pamakapsumbeng no Korean yan. Kakafir siya kyo to. Ape kang hiro ni naknabo ko kafir na di. Ta inong kiriyan so pinakamala masala ay ni paligot wallah so kaparatiyo. Ilan naman si Uthman ibn Affan? So Uthman ibn Affan, na igirap ko rin sa mga siksa, sa kanarakan na pagkalaks kanyan. Ugid na igirap mialo na so paman na kapasang o paman na kapaman na kapipiligro paman na kuba, na pagkagurok sa malakagurok. So Uthman ibn Affan, ikatlo tuwa khalifa. Na inisok Uthman, inigirap mialo so kanarakan, nakanabaka pagkagurok sa lagi duka pagkagurok ka sa kakapil ko paman na kasurgan. Ngayon pa man na si Kukuba. At yung Uthman na mata-mata natin na sukuba na awalo manzilatin min manazil al-akhir. Pa man, nagipagabaga na darpa, kapdarpa tanong si Kukuba man na mga darpa sa alungan na mauri, na awat tigin umakapaskasan, na famaba dahu aysan, na umakapaskasan, man na makalidas kasan, na man na rin na mitugumbiya ka. O man natin di kon makalidas, na famaba dahu asad, na si Kuurian yan, na miyakasakit-sakit ha, paman nakasakit. Man na niyan, na paman na giyang paman na para kaparate sa ko paman na adabil qabr wa naimuhu na paman na sagintasan ang parate ako alungan na mauri upo ka sa nga ko parate ako alungan na mauri na ed na siyang ka kanagiyong ta parate sa alungan na mauri ilan namang takada o takagiyong ta manusia di sanitero paman na apes kanu na paman na kay paman na miala ibn Taymiyyah asad na tigin sa tao ay pembalakihan sa pamikadan sa Quran ng binasaan wallah. So utakyan sa tama sa makaptero sa peswatan na dinumpa ka parati. Yan na natawa pa man na ditiro sa siksa ko pa man na kuba na dinitiro na pa man na kataw na tigay na so apoy sa kanarakaan na apya may takabubi tadungo palaw na ketano ang palaw. Nawating wad na siksa sa gingan na nakanarakaan na miya tano-tano. Nalamang piyakatan na tano tuwa gingan namuro ko na ewan na langunan ng migagib ebo mataw sa naswallah. Kesiksa uto sa miya kasaki sa seksa na dita no katon. O palakay nga agya mo tuwa, kuba niya nanudu. Uwid na, dita no katon ni okay takapsiksa unola kapadan sa migagib. Ay manan yan, naso ka paparati ang ako seksa si kukuba na lagi do ka parati ang ako asurgan. Isi nga siya kito, pagkadati ang suka surgan na tingin na uway. Napakaparati ka sa gina ni kuwan yan, ano sa utak ka pa makakuha? Nanganan ako man na migagib, na dead na basa na pa man na kalama-lamaw pamikiran tanong. Ayaw pa man na raksan o pamikiran tanong, na ayaw pagilid tanong na samyaloy ko pa man na mata o kumigagib. Nantay mata o kumigagib, na swalla, na gusto inalo niyan si Rasulullah. Manan na ayaw ka katukit tanong kumigagib na pakaukit sa wahi, akatiru Allah, nagukatiru Rasulullah sallam. Manan na di ka pa kayo batan o bata di sa saraga akal ka, di tanong nagkasampay. Agyang na nakapagintaw sa paman na kabar na kapagintaw na sahla kaudnanan. Di tanong kitak so kawyawag tanong sa dunia. Di tanong mapumimikiran wag yun na seksar o na kuwan. Giyaman paman na katanong-tanong ka piray apuisan.
Upama kakapa kayo to agiti pamikiran niya kito na itiro nga kaya kito na upaparati nga suka surga sa kapapaman na kuba na tiro nga ko paman na ipalabang ka ame kay palabang na lebu na nagi nga ko ba nga kaparaod na pumar ta limo na malo ko ngon sa kwat. Penduwagi. Paman na mga pamikiran to paman na tanto paman na makapamikiran. Ayan to sabab na kagigiyong to paman na so akalian na inisang kay ang wahyi wallah asukura na gusto. So nagiti paman na sa kanang mga bangsami na aya kayong kailangan na masyapyo. Uban yung baluya ka pa magupakat. Kamiyay lang so amaliyo. Uban yung baluya pa man nakapagaydol. Uban yung baluya sa mapeo sayan di aya ilen na antay dudunyar kanon sa Quran. Agusto sunna, agusto sabuto ng mga sahaba ka. Ginamboy ka pakalidasyo. Ginamboy ka katarimao. Agama niyo. Matang wala ka ded na terimaan wala agama. Ang makalido sa gingan na. Ni alwitano, salam nang sakano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Abu